Pa, nami nakita diri aba. Ang tao dahil no, gihimo gikat sa lapok. Oh, tinood na sa yun. Pero burag nautdan, naglapok ko no. Ano naman? Kaya ikaw pa, murag himo ka sa plastic. Uy, sayon. Ipagaling sa tong karne, be. Nga naman pa. Ay, unsa? Magpula-pula gud ta. Ay, kalisod mahimong tao. Maugyod, ipagaling ang karne para madugmok din magbulag-bulag. Nya pagkauman ipunon ram di ay gyapon kay munog bula-bula. Ay, tao. Boy, diri ara ko boy. Diri na inyo, layo sa inyo ano? Dara plated boy. Dis lang, sobra naman eh. Dira lang nagsukli boy pangpalitog tawas kay baw kay kagilo. Kol, grabe atong silingan nga dato no pag ma-stress biyahe rag bisag asa. Ay, rumaram gina sila hamyang kay naam sila yung mga kwarta. Kita ning mga pobre, higop rag kape dala hinoktok. Pagkataon-taon, nervyos na po. Unyang, pwede mo laag sa inyong balay? Ay, dili man mo sugot si mama nga na ay maglaag-laag dito nga lalaki. Ay, stricto day kay imong parents. Lagi sa yon adto sa ko. So, saya nga, stricto mo kayang parents. Unsa ka sayon? Pa, nga nang stricto mo kayo ng ubang parents. Labi nag babae ang ilang anak. Ay, stricto na sila sayon. Labi na gwapa kay ilang anak ka babae. Na, normal yun na nga. Mag-stricto ang ginikanan na na. Ah, bantog ra si mama pa. Pinasagdan ra sa gawas. Kol, nabadiog man sa atong barangay kol nga bayot si Zion. Mo ba? Dili ba yun si Sayon miyang? Uy, kalaki anak. Siya gani ang kung gusto nga imuhang mabana. Mao manggoy istorya nga akong nadungog kol. Istorya ra na sa mga tao miyang. Pero ang tinod, laki yung kay ni si Sayon. Patriningon, maganin ako nag-army. Ay, astig da ay kayo kol. Tigan ni kayo, no? Pa, palit kong Barbie. Ay, robot na pa, robot. Robot mo jud na akong gusto. Grabe, Uncle Bay. Exercise man. Panglawas na niya ako amyang para matsu-matsu ba? Mau ba, Kol? Dugay na ka nagsugod, ana. 1 week na niya. Tanawa, nanay abs. Resulta dayon ba, no? Wa man imong abs dira sa imong tiyan pa. Naman sa imong nawo.